Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Excuse me, pwede mo share lang sa imo. Maria si Jesus! Ay, abat! Usabat! Ikay abat, dili ako! Tanong nga akong storya, ha? Oh, ikay nagula, masugo kang baslan! Bawa niya! Hoy, customer sab ko ha, mga ayaw ko hingin le. Ya ka lang. Ha? Ya, dihay, ha? Ikaligo ko ni si mong upaw, sobra na kong halo-halo! Nga! Muna yung ni mo! Muna yung ni mo! Balik ni babae ka palasan! Balik dire! Lo, ayaw na lo. Pasag din na siya lo. Usay pasagdan ha? Tanawa ni dagway na ko kaya gikaligo sa halo-halo. Tanawa! Kikatawaan po sa mga tao. Mukiha ko. Ikiha ko itong babayhana. Usay di na lang ha? Usay di na lang. Di ginabahimo na. Iyang giyatakan akong tawhanong katungod. Mangita niyo ko hustisya. Di, yun ako ulungan. Pero tay, uwaw na kaayo, uy. Iskandalo na kaayo. Ako'y biktima, Lina. Ha? Nakakita ko ng imong anak sa akong dagway. Ganiha, oh. Nakakita ko, tay. Ako nakakita ko. Kaya nag-viral na ang inyong video. Ha? Uy, nag-viral? Nasa ato pa. Nami bayad, anak. Nge. Wako'y labot kung ma-viral. O kung mukiha siya nako, pakiha! Basta kay importante, ako tong nabuhat niya. Da! Nasyukid ang kanahan nga upaw nga akong gibubuan sa sabaw sa halo-halo. May nipatong pangasaging saba sa iyang upaw, pakapinan pagbutang. Kadako sa kang katawa. Nay, ikaw ba no, katawa ka lang. Pero uwaw na ba igugain eh? Murang tagwayong maglakaw sa karsada ini. Nga nagadahan. Nga naman. Magilupigan ko mga tao sa akong gibuhat diyang. Oo. Sino'y nanding? Unsa to diyang? Unsa? May dapig ka itong tawana. May dapig ka. Di man siya ingon nga midapig ko, Nay. May dapig ka. Ayaw na pangatarungan pa. Og ako nga imong inahan. Imo nilang ibaliwa. Ay, good pag-ingon anak, Nay. Ang ako ba? May dapig What? ka niya, period. Oh, Pops? Lola? Ano sa naman sa nangitabo Lola nga naman Kawaw na ba yan atong ini, uy? Otro kasin! May katawa na ba ako sa akong mga office mates? Mataha mo na sila na ako, pero karon ilan na lang kong bugal-bugalan. mao na bitaw ni netabo din ni sa ato. Sa una, wala yun ta magtagal ato. Wato na tagda. Yango-yango lang ta sa mga silingan, labi pa kay bag-o pa ta din eh. Pero karon, kailan na talang tao, hasta tagali pikasdan. Tibok barangay na yun, tingali, nakailan na to. Dili lang tibok barangay, Pops. Tibok Pilipinas, yun. Tibok kalibutan pagani tingali. Ay, di pa mo na. Biglang sikat mo. Oh, Hinamdum ha. Ngangoban gani, kuwang na lang maghuboan ng TikTok para lang gid mo sikat. Pero kamo, instant sikat tingali mo tungod nako. O gangay pagani ko ninyo pasalamatan. Di ba? paita lagi. Di na ko ganahan magawa sa bahay. Diyos, kung pwede pa lang. Pero, kung saon nga, magawas man yun para mo trabaho. Kung pwede palang ma-invisible inigawas sa bay, ako yung buhaton.
Ambot, uy. Wala gipit ako inaong iatubang sa mga tao. Unsaon taman. Pareho mata nakaapuhan o parehas nila. Nganong di ba na to sila pwedeng mabadlong? Ngano sila ra magid ang sakto? Nga klaro magid unta nga sayop sila. Kung mo si ta, nya, di kalikayan nga. Masakahan na to sila tingog. Wala naman tayo tayo batasan na nagod. Ngano sad kahano? Ngingon anak man sila. May nalang sila si Popsi o imong mama. Kay dili parihas nila. Pero okay ra ba ginuta si Lola? Sawa pa sila nagkitag balik sa imong lolo. Si Lulusad. Okay na dyan kay siya. So pas lang magkita og balik sa imong lula. Siya ang pinagkakuhol nga lulong akong nailhan. Mausa na nga akong lola. Wagid kay problema. Game gid kayo siya nga pagkalola. Pero nausap ang tanan. Diyang nakita sila pag-usap. Bati na gid kayo. Kung wa tingali ta magkaila, di tingali ni may tabo. Kung wa mahimong kita, dili sila magkita pagbalik. Pag-usap, di ba? Sa ato pa. Ato ning sa. Ha? Mo ni buti pasabot nimo, di ba? Nga kung dili patungod nato. Dili ni mahitabo. Ah, hindi naman akong pasabot. Unsa pa madilain nimo ipasabot? Klaro man. Nga dili unta mahitabo ning kasamo karon between nilang duha kung dili patungod nato. Kay wa unta sila magkita pagbalik kung dili patungod nato. Therefore, kita hinungdan nga nung nahitabo ning tanan. Right? Oh, in a way. Pero, That's it. Kita gyud. Kita gyud ang hinungdan nga nahitabo ni. Mo ang gawa nila ang angay basulon gawas natong duha. Ug kay kita man ang hinungdan, angay lang. Kita sa bang mulihok para mahunong ni. unsay buti mo pasabot? Putlo na tong atong connection sukad karon. Wa nay tawag, wa nay chat, wa nay text, one atanan. Goodbye. Oh, Sandra! Sandra! Wala siya maminaw na ako. Oh, Sandra! Nibalik ka! Nabian ako akong bag. Oh, ayaw ko na ako. Buhi ko. Magstorya na ko tagtarong. Wala tayo angay istoryahan. Magstorya ta abot atong duha. Di na magsighisgot nila. Pwede ba kung magtaban ko? Sakto na bito tos edad bito. Magtaban ta. Magpalayo na nila. Bahala na sila kay. Mga tiguang na bito na sila. Huwag yun siya maminaw na ako, ma. Nipdayon siya lakaw. Unsay tanaw ni mo, ma? Wa na gyud may chance? Nakalitan ra to siya. Palabya lang una ang pila ka adlaw. Grabe lang yung tingali siya ka-attach sa iyang lola maong maglisod pa siya decide ining mga panahon na. Cookie, kung tinud-anay ang imong pagbati para niya, makapaabot ka, makaantos ka. Akong panikamutan, ma. Paningkamutan? Dili na mao'y saktong tubag. Unless ikaw mismo nagduha-duha sab ka sa imong pagbati. Oh, Kung 100% ang imong pagbati para niya, imo ginambuhaton. Dili kay paningkamutan lang. Maunay timan eh. Asya? Ospara, Jong! Ospara! Ako na pangayoon akong bahin sa imong yuta, nay. Bisan di lang gud una ang tanan. Bisan gamay lang. Og nga naman, Aber. Og wa ka ba di ay mahibaw nga kon mamatay nako, ikaw man ang manununod sa tanan nakong kabtangan? Ay nahibaw man ko, nay. Mao bitaw nga. Gamay lang unay akong pangayoon kay buhi pa man ka. Sa ato pa.
Gusto ka na di ay mamatay na ka. Naguna-una ka na sabnay. Di mo gud ingon anak. Pero nga naman lagi entar nga nakauna-una ka man ana Jong, ha? Nga no? Nga doon na ka may trabaho. Si Sandra doon na sa trabaho. Wa man mo magkalisod. Unsaon man di na ni mong kwarta. Para makapalit mig among bahay ni Papsi Lola. Kay gusto na ko mo biya ining dapita. Ha? Pag-o pa lang gani mong namalhin din, he. Gusto ka nang mubiya. Nagrenta naman sa midin Lola. Mas maayo ginang amo na yung bahay ni Papsi. Di maguguganahan ng data-data nga bay. Gusto ko nga cash gyud paliton. May nakita namin na duplex. Niara sa syudad ang subdivision. Duplex. Kana bang duha siya kabay nga nagsikit Lola? Nganong ka na mangiya inyong gustong palitan? Ipalain yun ko ninyo? Dili mo gusto nga tipon ko ninyo? Lola, dili uy. Usa rang among paliton, dili ang duha. Kamahal ra. Tag 5 million ko ng usa. So 10 million tanan kun ang mismo yung duplex among paliton. Mao na nay. Nagkinahanglan mig 5 million. Mga dagway baya ninyo. Posta mo gloto ay kung gusto mong mamilyones, doon na mo'y milyones. Pagloto mo, hilabtan man ninyo akong yuta nga buhi pa man ko dire. Di mamusugot. Gusto na magyud ko malayo dining dapita Paps oy. Kapoy na kaayo oy nga mulabay lang pila ka adlaw. Doon na sa iskandalo ang duha ka tiguang. Unya, kung magpalayo ta, di na sa magkita ni Lina. Mamauli na lang mis tatay sa probinsya. Adto na lang ko dito. Makamanage ka naman bitaw nga ikaw rang usa din Pagaduawon ka na lang sa bunya namo, ha? O ikaw ba'y mo duaw namo sa probinsya? Oh, okay sa na nga idea ma. Aron, balik ka na dyan si Lolo kang nang kuring. Usay balikay, ha? Oh. Usa na inyong gipanagsultihan nila, okay? Ay, tay, nakahukom ko nga mamauli na tas probinsya. Usa! Okay na mas cookie din Makahimo naman siya nga siya lang. Gusto ko niyong ilikay itong babaeng tapalasan, mau ba? Maura na'y paagi nga dili na mo magkagubot, tay. Ura ko lang buhaton. Nagpasabot ka, nahadlo ko niya. Oh, Dili tayo mauli sa probinsya nila. Puyo na ta rin, pero, tay, Kung mo paulit man ko dito, do-duaw na lang na. Pero anher ako perme. sa ato pa. Gusto ka gidi ay og gubot, tay. Wa ko mangita gubot. Pero kung ako'y hilabtan, di ko mo atras. Ha! Kadako ka sa bahakak atong tapalas ang babae, no? Kung mupauli ko sa probinsya para lang muli ka niya. Ha! Nunca! Nunca! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!